What's up mga pre? Manggawas na meron sa Lisbon, Portugal mga pre. Pero before diha mga pre, ay mo transform sa ta. Grabe, pagkapugi ba? Sa pila ka bulan nga galuta-luta rami sa dagat mga pre, natagaan na jumig chance para makagawas mi. Kay kabalo mo mga pre, talagsar ni nga pwede ka magawas. Kay ako pod mga pre, dugay na pugulan ang kapagawas. Uy, o tiga gunaw na ron, dili ba? Makapagawas ako nga gwapo. Lisod pod, ako rin yung taguan sa barko. May nilang pod mga pre. Makita sa mga taga-Portugis kung unsa kagwapo ni mga Pinoy ba. Diring dapita mga pre, nagdagandagan na mi. Kay hapit na mi mabiyaan sa barge mga pre. Kay kanang barge ang musakyan para sa mong laaganan. Unya pag abot ng dito mga pre, mahumpay paglakaw sa barge. Wala na dyan may kapas mga pre. Unya Pinoy man ta mga pre. Mangita dyan tagpamagi para makalag ta mga pre. Tara mga pre, let's go! Lima de may kabuk ng gawas mga pre. Upat kagwapo, ugang isa ang pinakagwapo. Pag abot na mo dire mga pre, galakaw-lakaw rami. Hantod na abot man ang gitawag nila The Monument of Discoveries. Dire jud ako na discover mga pre ba. Ug unsa ko kagwapo. Ug kurat ba ilang bus dire mga pre? Kaya kung sa Pilipinas mga pre, ang bus ato gadagan. Pero dire sa Portugal mga pre, ilang bus dire galutaw. Tuto yung bus nila. Uga. Sa sige na maglakaw-lakaw mga pre, naabot na bod mi aning gitawag nila Bilim. Usa po ni sa mga tourist destination diri sa Portugal mga pre. Unya pag abot na mo kay sirado man, kay girenovate man mga pre, ay sa gawas na sa mi. Pero okay ra, at least nakalaag taning lugar nila diri ba unsa ni. Pag human diha mga pre, nilaag na pod mi sa gitawag nilag sentro. Meaning sentro mga pre, bibot yun na, dagang tabo. Sus, pag abot na mo sa ilang sentro mga pre, grabe, pagkadaghan ng Portugis mga pre. Pinkuratan sila mga pre, pagkakita nako, kay karon pa sila kita gwapo. Pag abot na mo diri sa sentro mga pre, nitilaw dami Portugis. Aw, dili ba? Nitilaw dami aning pan nila diri mga pre. Sikat mo daw kay nga pan, di ang mo pang itilawan. So pag tilaw nako mga pre, pagkalami ang mga pre mura magsiya. Hey guys, welcome to my guys. Shout out mga kabayan. Shout out. Sa sige na maglakaw-lakaw mga pre, naabot na pod mi aning gitawag nilag Pink Street. Kabalo ba mo? Nganong gitawag sa Pink Street? Kay pink man ang karsada. Oh, tanawa mga pre, di ba? Pink no? Muna gitawag Pink Street. Dahil sige na lang dyan miglakaw-lakaw mga pre. Hantod naabot mi atong gitawag nilag murag tower mga pre ba? Ngayon mo tungtong ka dito, makita nimo ang mga atop sa mga taga Portugal. Ug mo na mga pre ang makita nimo ang mga atop nila. Ug diri na nahuman among laag mga pre. Balik na sa barko. Kay oras na. Back to reality na pod. Back to reality. Good night.